Nagpalingin-lingin lagi ko yan, ha? Nagpalingin-lingin lagi ko. Nagpalingin-lingin lagi ko yan. Nagpalingin-lingin lagi ko yan. No. Ngiraan guys. Mapay pagmata. Parang duga dyan. A few moments later. Good morning. Sa samiglaag. Bit-bitag pa si Fire. Kaya madyo nang ugmo nga ag na kuanan. Duaan. Malaag sa mi. Magpaadlaw mi dadto. Paadlaw mi dadto guys to. Madyo to ka na sidlak sa adlaw. Dito silang payanan. Kaya di pa man sidlak kag adlaw. Na pa man tong mudto. Tunga. Ito sa mga asli guys. Utso. No. Di mo pa kagas ha. Katun. Ang batang iyaton. Painit sa tadalton, ha? Okay? Painit sa taha. Magpainit sa misyaya. Ay, sure ko. Wah. Nagsingin na pangatsing na adlawan. Sa so pamangkanto guys. Mapay pag alas 6. So dapat ni ganihagi isuroy alas 5 pa. Hindi ka pa may adlaw tong na alas 5. So karon alas 6. Paadlaw mi dari. Tara mi sa plaza. Guys. Katong oy gapag. Gapag atos bukid. Gapag atos panoramic. Paadlaw. Adlaw tang duha. Katun. Daltoy. Ano pa masadyo ka kaadyo? Lami pa kadyo dari magpainit. Plaza na. Huwag panood lang yung taon. Manawangki maghambuhok. Sagdala man na. Buhok pa na. Yes no. Daris Plaza sa Dalton. Yan pa adlaw. Ano pa masadyo ka kaadyo? Lami pa magpainit na. Magkakuha pa minda ni vitamin sa adlaw. Na kay arong lami ag pamati dong no Dalton ay pa yung tawag matang gamay Dalton batang iyaton Dalton lalagi katun lagi batang iyaton malagton sa tikimi-kimi dong. Laag to sa tigimiyat na ni Unja. Hingap-ngam naman na. Hingap-ngam naman na. Ay, naghingap-ngam. Wala. Mapagani pagmata. Mana may jagdidi guys. Unja na may nguli. Mana manigdidi ning among batang katon. Na. Dalton. Ang batang iyaton. Uli na ni, maligo na ni. Miss. Nanirman may kadabuntag suroy. Kaya mara may dakag space. Nakamandarig space guys. Laro-laro dyan. Sakay nas Dalton sa isang sakjanan. Nami. Kaya manamig painit. Uli na may kasaya sa nang gidugag isang pacifier. A few moments later. Da si Liakim. Asog dagan-dagan Ngoy, naghihatag sa isang ninang Nag-thank you kasi mong ninang katirin be. Thank you ba kasi mong ninang? Be, patatang tanahon dali. Open. Thank you ninang katirin. Uy, hala. Isi, nabuhian man. Sama ni?
Dress. Wow. Dress takya Dress Ilia. Uy, salamat ka Ajo. Na, inga na. Uy, nice ka Ajo dress ni Ilia Bawa penggawas kan? Bawa pa ng Saudi. Thank you. Unsa ka tong uban sa man tong uban? Mut ka Ajo. Kanay dahan sa man Lilia ri. Lilia na sa nang ipang hatag si mong ninang nimo. Ni padas. Uy, Barbie. Nailigid. Uy, nailigid si Barbie Kata Dalton, gati guwang mo, ang Dalton na. Ang game na ng Bibi Dalton. Ha? Ini dah. Hata na hatag ni Bibi Dalton. Kana di ay paliko ngani. Nice. Dato isa na pa isa. Na pa isa na. Sam na isa. Lakaw na kamong batang gamay. Saan naman kami? Sama na. Uy. Na isang bagbag. Sukod. May suot. Tiya. Naisidlan na sa isang bawnanan. Bawnan. Naisidlan sa isang bawon. Nga pajibar. Uy. Daman lagi ipit. Nag-thank you kasi mong ninang Katirin. Ilia. Thank you kasi mong ninang. Lagi ako lagi wifi ma. Thank you ninang Katirin. Lipay ag badjing kamay. Kasi ko nila ako. Na isang duwaan pag-oo. Barbie. Uy, kumain ito ng lubog. Naan naman diha? Yan isang new dress. Ni Kimyat. Salamat. Sila na ni Jack Pajibar. Ha? Nawa. Ganahan na. Namawi pa. Nami dari kay bugnaw. Dari kay atubang na electric pan. Dalton! Tinggal si Zang ano balis yun dos gawas mo nagdila mo maghaw. Musog. Papa na away. Ganahan sa dana. Nami dari kay bugnaw. Minang kita daw sa gabi eh. Pagsulungan sa pututoy. Yung bakay, Wow. Thank you, Ninang Katirin. Dapat na ba? Masa ka? Sulit. Thank you. Ninang. Ergal sumbuyok. Palingin-lingin lagi ko yan ha. Palingin-lingin lagi ko. Palingin-lingin lagi ko yan na. Palingin-lingin lagi ko yan. No. Ngiraan ka. Mapay pagmata. Parang duga sa isang tugdong oras. No. At oras ba? No. Tapos utso naman ka na to. Wait, isa na as unsin na. Very good, Kaso. Very good, Kaso. Tugod sa mga batang gamay. Yung palingin-lingin, guys na. Palingin-lingin. Wala, palingin-lingin. Paday gabi. Oh, palingin-lingin. Baong Bibi Dalton. Tasan naman ka ni Flor. Hindi Level naman. Naghilak? Tasan na. Ano man ang turagan niya nang? Ano sa mga tanikon ganina ya? City. City pa. City ka pinta to. Tempra ako daan para. Magdidi na mi. Magdidi na mi ya. Magdidi na mi. Na magdidi na kuya. Kaya nagkuhanas na na yung milk. Ito na. Okay? Tuya sa mga Okay. Okay. Kutasan na? Kutasan? Kutasan na tami? Kutasan nagtami na hanay. Ngita na ni og milk. Eat na ko paniud to. Okay, nagkuhan mas na ng milk. Nabisis na nay. Nagkuhan og milk. Alton! Ganahan ka diya, Ton. Hala, duyan. Kasi mong swing. Nara ka diya. Dalton. Ha? Ba. Ba. Niliut nam ka dana bi. So, wala pa dari ra dana. Karong dera lagpas na la karong dana bi nakamasigo dana bi. Hata na siya pasakay nimo ha. Para mabung ka dahil sakay-sakay ha. Okay? Okay? Ha?
Ano mabuong ka dahil sakay, ha? Dalton? Arang mabuong og sakay, no? Ha? Arang mabuong ka dahil sakay, ha? Arang mabuong ka sakay si Muhong, dujanan. Pagkanta lah, kanta lah. Kanta. Kanta na. Kanta sa lah. Nanay batang mo sakay nga tikimyat. La, sige. La, sakay, bi. Sakay, sakay. Gukod na mga tikimyat, ano? Dako na. Wala, sakay ng batang gamay.